Okay, ting paniud to na sad no. Hangad-hangad na putag unsa itong lutoon ani, maayo kay nakita og kapayas dire sa akong silinganan. Di ka silinganan day. Okay niya. Mo na ni akong gihiwa o akong gilapuan Kita nyo gilapuan gilapuan o gihuwad ang yang sabaw. Pabukalan o mga 30 minutos so 20 ngadto sa 30. Kung ihuwad, igo po na mahumok na siya, no? Ibalik sa kalayo, maigsunan. Kita ninyo, mao ni akong sudan na pud karon. Healthy, healthy foods. Foods. Wow, tag is, ayaw, pwede po is. Okay, maigsunan. Niya. Okay, tuno na, no? Gisago pa humag. Huwad sa yang sabaw nga gilapwa niya. Pulihan o banharon sino yang hangin na po diri. Pulihan o tuno sa lubi. Kailan mo tuno sa lubi si sabaw sa lubi kanang sa kuamba gikupusan nga lubi nga sino. Okay, magisunan mo na tuno. Okay. Agbati mo na agbati no atong gisagol parang may daghan og bitamina nga atong sudan karong udtuha no. Paniudto ni magisunan lamin kay sabaw. Panahon nating tugnaw no, tugnaw diri hangin-hangin banha ganing sa sin sa taas nga dungog ninyo. Okay kana panakot na luya og si Bres Bombay lang. Ginagmay lang butang kay maot pud daghanon halang na po gayo no nya ang Bombay pod igo pod makahumot-humot siya no. Okay mo ni pagkaon nga Bukidnon. Di Bukidnon Mindanao kun Bukidnon sa bukid ba. Ari din baryuhanong pagkaon mga kaigsunan. Okay. Okay ta no kay aron maluto ang tanan, ma-balance ang pagkaluto niya. Okay, magigsunan mao na. Gamay ra tag matimpla ni pero lamian kayo ni mga kaigsunan. Di ka paniguro ko yung bitsinan na to, optional lang na kung pwede bitsinan, pwede dili, magig sarap ba unsa ibutang ninyo. Pwede pug dili, sukaran ba pero mga diabetes hindi pwede na sukar. Bitsin gamay na lang. Kamo rin magbuo tugon sa inyo basta kay para may lami lang na no lami kan on pod lami naman na samot og kalami basta na mga bitsin may palami na dugay naman na pero makadaot man ko na pero matod pa nila di man ko no basta dili la pasubraan. Okay, asin gamay pong asin kay na may tuyo ana lisod pong daghan asin na po kidnihon na po ana lain na pong sakit mo dapo sa tong lawas silian ba yun sili na siya no. Sili. Okay, magsunan. Tinang lamia halang-halang lang mga igsunan. Nga pa itimpla na to nga pa makita. Okay, magsunan no. O niya to ang pagkaon o sudan karong paniudto. Igsunan. Pwede diri ta maniudto kung gusto ka ni. Kung duol pa ta diri. Okay, magsunan. Tilawan na to. Kung sa gyud lami, musulti ko sa Tinoo no. Kung lami ba ni pag tilaw na ko o dili ba aron maibaw. Ibaw mo kung say nahitabo sa akong giluto. Okay, lami yun, lami magisunan, lami. Dugang na magtilaw. Be, siguro maglami. Be, pamabot, lami. Kana, mauna katapos ang timplada. Butang na itlog. Pinakpakan ha, pinakpakan nga itlog, butang niya, aron litso na. Mula dili na itong lubog tuyo, diha na lang ang sabaw. Pag kuha mo sa itlog, dalang sabaw, daog. Higop sabaw, kaon unod, ting lamias, sudan akong paniutuha. Okay, magsiya na muna. Daghang salamat sa pagtanaw no. Okay, maghukad na taron. Luto naman ni sa takuban kadali, dayon ibalhin diri, hukad na. Okay, muna na. Hukad na ta. Dili lang nato takuban kay luto naman. Okay, hukad na talitso no. Ito ni hatag sa kuang kauban diri kay ako po kuha po ako lain po itong ilaha. Ano mo paliwad to karon pero perti ng lamia para nako amot ninyo suwayan yung luto sundan yung prosedur na yun og lami ba basta kay mauna lami matod pa sa nakatilaw ni lami ako po lami po sa akong panilaw amot lang ninyo pero suwayan yung luto sundan lang ni pamaagi. Okay, hukad na ito no at yun sa lamisa di madugay magigsunan ko. Okay, kami ni sudan sa puho kung tugnaw ang panahon magigsunan. Okay, labi na mga
usa-usa pista di ka kadto kini lay lutua. Kay lami kayo busog pa ka. Pwede pa madaot ang imong panglawas. Kaya sa karne god kontra kamayo ni way kontra no. Atud pa sa akong amigo na si Taswing Portugalisa way kontra. Shout out ko ni Taswing na kung follower ang pirmi gyud magsunod sa akong vlog sa di maay uban pang mga followers nako no. Maraming salamat sa inyong pagsunod ingon man sa uban sa friends o uban pang hintan-aw in view sa akong vlog. Okay, daghang salamat ninyong tanan usbon ko o mga una ta. Mao ni akong hinimo lami gyud kayo para nako. Tilawin ninyo pinaagi sa pagluto, pinaagi pagsunod sa akong mga pamagi na pagluto ining maong suda no kay aron matilawan ninyo og tinuod gyud akong sulti. Okay na, kawan. Daghang salamat sa inyong pagsunod ko og mayong adlaw kanatong tanan. Bye.